I love you, Lavender. Lavender. I love you. Love you too. Good morning. Mag-melt ninyo with this one. Oras na para mag-melt. Dako akong kaon ani. Hello, BFF. Naka-receive kong parcel today. I open now. Taran! A ring. A gift for my Lavender. Magustuhan kaya niya to. Tara! Nice. For you, Lavender. Love you. If you agree to translate life. Good evening. Nami sa In and Out Hotel nag-check-in me diri. Ali mo barato ra diri oy. Affordable kayo diri ang ilang rate. Nice pagid kayo, limpyo pagid kayang area, tanawa ninyo, oh, di ba? Matanawa ilang sofa, oh, di ba? Comfortable gid kay kadiri mag-ingkod-ingkod sa ilang sofa. Tapos kuan pag yun, oh, na tanawa, oy. Humo kayo. Bounce yun imong sampot. Di ba piano? Oo, di ba? Oo, ga-bounce. Alin na mo diri sa In and Out sa bag-o nga hotel. Thank you yan oh. Tanawa ra gud na oh. Oh, di ba? Oh, nami diri nag-check-in karon. Okay. Thank you for watching. Nice kayo tanawa ilang mga room oh, ang ilang hallway oh. Oh, di ba? Tsada kayo, limpyo kayo. Alin na mo diri oy. BFF, check-in na mo diri sa In and Out Tribe Hotel, Hingaog City. Where are we? Where are we? We are here in. Thank you for watching. Bye, P. Bye. Work na ako. Bye. See you later, P. Morning, chef. Sophia! Ano po ato ha? Ano talaga yung masaan-saan? Sophia! Palayo ko ato. Ayaw limti ha. Kaya mag-work na ko. Bye. Thank you. Sophia! Thank you. Good evening. Naabot na gid ang parcel nga akong gipaabot. So ako na siyang ablihan. Lucky earrings. Matud pa nila. Lucky daw siya. Swerte daw ni nga earrings. So we try it. I will try. Kung sa siya ka-lucky. Ayan. Earrings. Sabi nila lucky earrings. So, di ba? Bagay ba ito sa tainga ko? Sana bagay. Lucky earrings. Bagay ba sa tainga ko? Isuot ko to, baka makaswerte ako, char. Try lang natin gumamit nito, body lotion whitening. Yan. Baka pumuti ako. Ulang ko mo sa pag-try. Thank you. Lucky earrings. Bagay ba sa tainga ko? Isuot ko to, baka makaswerte ako, char. Lami pa'y katulog, manligo, manilis, ayan, nagkikaugali. Lami pa gini katulog. Nandot pa.
Pwede pa lang unta matulog lang sa pero kailangan na mo bangon para mag-duty. Pia! Good morning! Nagunsa ka? Nagtanaw kag prayer katong prayer Pia. Duty na po. Pia, kamusta na itong great shirt? Ang great shirt? Ang great short, Pia. Ambot na itong great short, Pia. A great short. Nag-inatid ako ko ng Unya. great short pero giagi yung scam. Scam lang to. For example, imo tong makumpleto ang 8 days. Oo. Pag-amayin. Oh. Magbajan pa kayo. Duty na pud ta ni. Oh, lagi mo gyapoy ako 8 days na naman ako ang 8 amrag na naman ang 8 days. Ads na pud ambot ba oy tinuod ba ka na oy. May lang tinuod ang great short mga friend. Time to duty. Pero si Pia, free reels. Reels yun ko. Anong free reels? Anong free reels gyud? Oh, legit na siya. Legit. Latsada lagi na imong kuko. Kapan? Ay, Nice kayo mong kuko. Nice kayo mong kuko. Matubi naman. Yan. Nice kayo. Pag nails na mo, book your appointment. book your appointment now. Dagan kayong message sa ako. Sophia! Good morning! Good morning, Sophia! So naman sana prayer reels? Na prayer reels daw yan. So, yung gikuha ng prayer reels niya. Oh. Para makawithdraw. Pila na ka? Pila na ka? Ha? 162. 162. Abutan ng 500. Withdrawhan na dayan. 200 din. Too ka na. Too ka na. Ah. Ah, too siya na. Spreaders. Ato na ko. Work na ko, Pia. Pia. Bye. Bye, Pia. Ito na ko. Work na ko. Bye. Bye. Work na ko. Good morning, Melky. Ay, palayo, Melky. Strikta. Strikta man ni Melky. Strikta ba? Nana si Angel niya, abot na kalibo. Good morning, Jel. Kumusta? Kumusta? Okay ra ka? Video-video na ba na yun? Kumusta? Lagi na po ito brain. Kumusta ang my friend nako? Medyo na ko. Wala pa ganito vlog. Tara, mga unta guys, cream. Banding. Tora. Hi, nakalag, nara, yakilay. Nice kayo. Yan. Hanap kay first session pa man. First session pa na siya, mag second session pa ka. Karong kuan June. Okay na siya, gwapa ka imong kilay daw. Bantay may di na nimo bantay ko na ako gyud. Bye. Thank you. Unsa atong mga plano karon adlaw? Ang plano? Kaon na sad, mga pe. Mga pe. Saging, sa panadya, kailangan Lami ka yung Kaon na saging. sad. Wala na may saging sa bukid. Saging sa bukid. Labo na ginamos. Pero nagang mo ginamos, das doyo, kami sudan kapon. Manigay lang ang halam, asa na on.
Pinamos pa more. Kinilaw. Magana kay wala giyuti ay. Kinilaw. Tayo mo kinilaw ba? Wala na to. Wala pa tayo magkilaw. Bitaw eh. Bitaw. Ay, mga lingaw ba? Sulod na. Good morning, Jel. Kanina rami diri. Nagkuan-kuan. Nagpa-beauty. Nanampiling pa gani kay Nanampiling kay nag-istorya mi ko unsay buhaton nila. Wala pa sila plano. Igo ra manghinlo. May plano manghinlo sa annex. Dagan gid kay panel gahapon pa ni sila ba to pa isa ka adlaw. Dako kay halin sila sa atbang na hantod karon. Extend mo. May lang ang TH bitaw mag check in kay complete. Gabi kay naay nangita tulo ka pamilyahan to. Aw tulo tanan ba. Ipasa na sa atbang wala naman tay family. O tapos kato bitang tulo ka laki. O balik to sila. Nya na may nasulo ala wala na sir, wala na ibakante o man mo nagpa-reserve. Katong murag bayoti tong isa gani pution na sa napasya ti dada. Nga tripod ta sila nya ay wala pa sila wala man Gcash man nilang kwarta nya mo to wala pa ni dayon o nang lakaw beto sila. Ni balik. Na wala naman kay na namin ni sulod. Wa pod sila nagpa-reserve. Wala man sa nag-ingon nga balik kami ma'am. Wala sila naingon balik rami mo. Mo na diha. Nabisi sa English. Sa Tong scammer. Mo gitawagan niya ang scammer. Tinuod yun day, naagyo day scammer. Kaya be aware sa scammer. Gamit ang in and out sa scammer. Na tao nga nag-scam. Gamit ang in and out. Dili na tinuod. Ayaw mo paloko sa scammer, sa number sa in and out. Kay dili amo post ana. Mahal kay yang double room kay 1,199. so Ang iyang singgulan noon 599 na to. Barato ra pero yung double mahal kaayo. ano istorya na ni Dada otro. Mao. Ano ko yun eh? Bye. Kilaw karon adlaw kilaw ming tanan kilaw story nangaanta ninyo kinilaw mong sudan nami kaya mong kinilaw makadani sa pagkaon. Hila kaluoy sa bibi. Ning kamot sa ngita siya gagiana no. Gipanisan sa mami, sa mukan man dito sa gawas na ay guess ang mami sinamukman, gipanisan, luoy kay ang bata o luoy kaayo. Ay hilak. Ayaw hilak diha. Da punishment na nimo kay gisamukan man ka dito nga nay trabaho imong mami. Diri ra sa ka sa kwarto. Ali. Diri ra sa ka sa kwarto, diri ka ni ate. Ay, luoy ang bata. Luoy, pinangka ni mami, burgi panisan. Ulat ka, ablihan ka ni mami. Di pa kaablihan ni mami, oy. Aya pa kaablihan ni mami. Mahuman siya dito siyang gitrabaho na, I guess, imong mami. Samukan manggod ka god. Di tanawa. Nawala imong kapinangga no. Noy kilili kalooy. Mika. Tawag si mami. Mami, open the door. Mami, open the door. Di na ako magsinamok. Mami, di na lagi ko magsinamok, mami. Open the door, mami. Mami. Kalaki ni Mika. Hello, may kapaningkamot siya. Open the door.
Di ka magminaldita, Mika, ha? Butan bitan ni among Mika. Spoiled bang good ni siya? Spoiled siyang mamig daddy, ha? Tanawa. Samukan man lagi ka. Samukan man lagi ka. Kana gyud buotan jud ba? Punishment ka ni mami no. Naigi si mami didto, di magsinamok. Wala ang lablab no kay mami no. Kaluoy. Behave na kaya mong Mika oh. Luoy kayo. Behave na kaya nga panisa no. Sipag at tiyaga lang mga mothers. Happy Mother's Day everyone. Love you all.